Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios uban sa tuong paghalad pagampo sa tuig suon. Maginusulo na kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan ug kaninyong mga igsoon. Kay nakalapas ako kuyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria Kununay Birhen sa tanang mga helog mga santos ug kaninyong mga igsoon. Aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan upasayloon ng atong mga sala ug dag-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, dungga nga mo mga pag-ampo. Pinagi sa paggabanhaw mo sa mga nagikan sa mga minatay. Among kami gihatagan og pagtuo. Liguna among paglaom, ang among igsuon na si Virgilio Abilga Sr. makambit sa pagkabanhaw sa mga anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod. Ang unang pagbasa gikuha gikan sa unang sinulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Tesalonika. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo maguol ingon sa mga tawo nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulon-an sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi painigbalik sa Ginoo dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, ug mupunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban nakanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Ang pulong sa Ginoo. Nagatukaw ako kanimo o Ginoo. Gikan sa mga kahilagman nagatukaw ako kanimo o Ginoo. Dungga ang akong tingog, paminawa ang imong dunggan sa akong tingog. O Ginoo, kung magtimaan ka sa mga kalapasan, kinsa may makalahutay, apan anaa kanimo ang pasaylo aron ikaw tahuron. Nagasalig ako sa Ginoo, nagasalig ang akong kalag sa iyang pulong. Ang akong kalag nagpaabot sa Ginoo labaw sa pagpaabot sa gwardya sa kaadlawon. Kay anaa sa Ginoo ang kaluoy, ug diha kaniya ang hingpit nga kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kasalanan.
Palihog manindog alang sa pagdaig sa pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ania ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Ngadtong panahon na mingon si Jesus, ang gingharian sa langit may sama sa napulo kadalaga na nagdala sa ilang mga suga ug naglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug mabinantayon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdala og lana ug igdudugang. Samtang ang mga mabinantayon nagdala og sulanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot. Busa nagduka og nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang nilanog ang usa ka singgit, ani ana ang pamanhunon. Dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya, ang mga danghag niingon sa mga binantayon, bahini kami jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga binantayon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo o kanamo. Nakatinuon kamo sa tindahan o palit kamo inyong magamit. Busa, ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Og sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya, miabot ang ubang mga dalaga o misinggit sila, "Sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makailaka ninyo." O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, "Busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog bang lingkod? Pag-usab no, may gabi ka natong tanan. So karong gabi una, nanya kita sa ikalima gabi sa itong pagalagpagampo alang kang Berlin. Siguro ang pulong sa Ginoo karon nagpahinumdum kanato nga unsa may dapat natong andamon sa atong kaugalingon. Ug diya pa sa salmo nga atong nagdungog ganina, nagatukaw ako kanimo ug Ginoo. So pangutana sa atong kaugalingon, nagatukaw baka ta, ug nagapangandam baka ta sa atong kaugalingon alang sa atong kauling kamatayon. Sampung atong isgutan ng kamatayon, murag sakit pid kaayo o dili na to madawat kay lagi sa gikaingon ko na ang atong kinabuhi dinis kalibutan pero tinindo ta kuy-an sahay gani makalimot na ta nga doon na datay dapat andamon ang espirituhanon nga espiritu sa atong kinabuhi kasama sa atong ebanghelyo diin ang napulo ka dalaga ang 5 danghag sa kay kuan ani sa term sa kanagitawong laglaglo magukan ng danghag. Wala nagpakabana na siguro. Kaya kumiyong danghag madagma daghagan mo eh. Ano ba? So siguro sa
sambingay nga nabudungog nato. Ito sigurong paninguhaon na diha sa atong pagkinabuhi. Sama ang atong 5 kadalagang nangandam sa sambingay na itudugang. So, but pasabot na diha sa itong kinabuhi, dili lang ang mga kalibutan ng mga butang, kundi ang spirituhanong pod ng mga butang. Di ato pong ma-prepare. Kaya gingon dito sa last sa itong Ebanghelyo, wala ta kay balo sa adlaw o takna na mabot ng kamatayon sa itong kinabuhi. Busa, hinahinay ta nag-prepare sa itong kaugalingon. Dili mga kalibutan ng prepare kung dili ang mga espirituano. So, siguro, kita mang tanan, bunyagan, kita mang tanan na doon ay responsibilidad na diin manimuha o masunod ang kabubuton sa Diyos na dili mo ginilalin. Kung ngayon ka na nagpakabanaman ko, nagasimbang ko, mapanagpungutan na, ang atong pagsatag sa kagulingon, buhat o kinaya, subay baka sa kabubuton sa Diyos. So, kana sila mga pangutana sa atong kaugalingon, atong pamalindungan, pinagi niya itong yandang na ahit ng kanta, usap, madunagan na natong pagtamunan. Sa atong katilingbanong pagampo, ang matagtubag sa matagpagampo, mingon kita, Ginoo, patalinghugi na ngamuyo kami kanimo. Ginoo, patalinghugi na ngamuyo kami kanimo. Magampo kita alang sa pagigsoon, nga ang iyang kinabuhi, ug ang iyang kalipay, ug kasakitan, ang iyang kaluya, ug ang iyang paglaom. Dawaton unta sa Ginoo nga maluluyon, o matinumanon sa iyang mga saad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi na ngamuyo kami kanimo.
Kay padayon unta siya sa pagbuhi diha sa atong handumanan tungod sa tanan niyang gitudlo o gibuhat alang kanamo ug nga ato untang padayonon ng iyang mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among Alang sa atong mga kaygalaan o mga paryente nga may una na kanato ug alang ni atong tanan kaniusa uban kanato nga magapuyo unta sila nga milinahon uban sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among kami kanimo. Alang kanatong tanan nga niya dinhi iduyog sa kasub-anan pinutunta nga mahimong instrumento o malig-on nato ang atong kaugalingon bisan pa man sa mga pagsulay na mabot sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among kami kanimo. Diha sa hilong magampo kita alang sa atong mga personal na katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among kami kanimo. Ginoong Diyos namo, pamatiya nga mong mga pagampo, ipamulong ang imong luwason o palingkawason ang among igsuon, ang among giampo karon. Ug alang usab ka namo, kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Dinhi atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay. Yes, kalinaw. Yes. Palihog ng lingkod alang sa pagtulikta.
Diyos, among amahan, liguna nga among pagtuo, paglaom. Nila mo ang tanang kabudlay sa among igsuon, nangamuyo kami kanimo, nga pasayloon siyang mga kalapasan, o nga iyang nabuhat, o nga balusan, mo Ginoo, ang tanan niyang maayong nabuhat. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O karon atong itugyan ang atong igsuon sa atong labaw nga makagagahon. Nakamot, amahan, amo karong igsoon nitugyan. Dawata siya sa paraiso, malaumon kami. Salamat sa imong kaayuhugma, imong ipakita sa buhi pasiya. Sa pagtuo, Diyos sa kami, o Ginoo. Sa imong mga kamot, amahan, ang among igsoon nitugyan. Dawata siya sa paraiso, malaumon kami, o Ginoo. Salamat sa imong kaayuhugma, imong ipakita sa buhi pasiya. Wala kami sa pagtuo, Diyos sa kami, o Ginoo. Giugma pagayo sa Dios ang kalibutan, tungod nini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos atong iyong sa pagampo, atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.